Alright, so mayong adlaw na pod no kaninyo mga bata. Okay, so ang ato ang buhaton karon is ato ang tun-an kung unsaon pag-solve og routine and non-routine problems nga nag-involve og addition ug subtraction sa fraction. Okay, so gamitan nato siya og appropriate problem solving strategies and tools. Okay, so sa way paglangan, ritso na ta. Problem number 1. From a piece of yarn 4/5 meter long, Manny cut a piece 1/4 meter long and another piece 1/2 meter long and give it to his friends. What part of the yarn was left with him? Sumo na ang problem. Okay? So, usaon na ito na sa pag-solve. In this particular video, ato ni siya, akong ipakita sa inyo kung unsaon ni siya pag-solve in two different way. Okay? So, unsaon man, una, akong ipakita sa inyo gamit ang visualization. Okay? So, sa solution na to gamit ang visualization method. So, i-illustrate na to kung giunsa niya sa pag-solve. Okay, gamit ang blocks. Okay? So, una natong buhaton is atong ipakita o ako ipakita sa inyo ang original length sa yarn nga 4/5 meter. Okay? So, magsugod ta sa isa ka length or isa ka block. Kaning isa ka block, equivalent ni siya sa 1 meter. Karon giunsa man ang 4/5, kahinumduman sa kung giingon na ninyo sa una nga ang denominator magpaila na siya kung kapila gibahin ang usa ka tibuok. So 5 ba ang atong denominator, so 5 na siya kabahin. Okay, 5 kabahin, kita nyo 5 na siya ka-box na. Okay, so ang kada box or ang kada bahin is 1/5. Okay, 1/5 na siya. Karon kanang 4/5 bot pasabot na upat na siya kabahin, so upat na siya ka 1/5. Okay, kuha. Sunod ingon na pudre 1/4 meter long. So magsugod ta sa isa ka length or isa ka rectangular block which is again equal to 1 meter. Bahinon siya kaupat kay upat forma na tong atong denominator or divisor. Okay, so mao na siya upat na kabahin. Ang kada bahin mao nay tag 1/4. Ayan. Sunod agto na punta sa ikaduha nga gikuha ni Manny gikan sa 4/5. Mao ang 1/2 meter long. So again balik ta sa isa ka tibuok nga equal siya sa 1 meter, tapos bahino na to sa kaduha kay ang denominator is 2. Ang kada part is equal siya sa 1/2. Ayan. Okay, klaro? Now, unsaon man na naron siya pagpadayon? Unsaon na to siya pag-solve? Okay, next slide ta. Ang atong buhaton is atong ikumpara ang kada illustration. Una, magsugod ta sa ato ang original length sa yarn ni Manny which is 4/5 meters or meter. So kanang naka-gray dia mao na ang 4/5. Nakita ninyo upat na siya ka bahin. Sunod ang kanina pong 1/4. Upat ka bahin, tapos akong gikuluran og yellow, pasabot, mao na siya ang nakuha niya permiro, 1/4 meter. Sunod, ang 1/2. Kanang red diha, mao na ang 1/2 nga gi-additional niya kuha. Okay? Next is atong i-insert ang katong gipangputol niya o isulod na to dito sa kanang naay gray nga mga parts kanang sa original length niya nga 4/5, isulod na to ang 1/4 ug ang 1/2.
Tan-awon nato kung doon na ba'y sobra or wala. Okay? So balik ta diha now na upat ka bahin nga naka-color og gray. Isulod nato ang 1/4 nga kulay yellow. That is 1/4 meter. Tapos isunod nato ang 1/2 which is red. Then 1/2 meter long na siya. Mabantayan, no? Kung ibalik ha, mabantayan ninyo nga naay nabilin nga part nga gray. But pasabot mauna siya ang nahabilin nga length sa 4/5 long nga yarn ni Manny. Maunay atong pangitaon pila may gitason ana, pila man na ka meter. Okay, so para may baluan nato na ato siyang i-solve numerically. I-solve na to ang cut part permero, ang 1/4 ug ang 1/2. So ang 1/4 i-plus nato na siya sa 1/2 para mabal-an nato kung unsa kataas or pila kataas ang katibuk-an nga nakuha or naputol ni Manny. Karon sa 1/4 ug ang 1/2, mabantayan nato nga ang ilang denominator dili pareha. So ang tawag niya is dissimilar fraction. Pag dissimilar fraction, di ba, kung giingon sa inyo ha, kailangan nato pangitaon ang iyahang LCD or the least common denominator. Usaon pagpangita sa least common denominator, mo gamit ta og LCM or least common multiple. Now, unsa di ay ang least common multiple sa 4 ug 2? So kuhaon nato ang multiple sa 4. So ang multiple sa 4 is 8, 12, 16 and 20. Tungod kay kung i-divide nato ang 8, 12, 16 ug 20 sa 4, magresulta na siya og buo or whole number nga wala siya remainder. Ang multiples pod sa 2 is 2, 4. Napod gani 2 gyapon pero wala na lang nako gyapil. So nag-start ta sa 4, 8, 12, 16 and 20. So mao na siya ang mga multiples sa 2. Mabantayan nato nga ang multiple sa 4 dunay 8. The same pod sa 2. So kaning 8 mo niya itong magamit as LCD or the least common denominator nga 8. So unsaon nato na siya pag-come up? Ang aron ma-come up nato ang LCD nga 8, mo gamit ta og factor, gamiton nato ang 4 ug ang 2 as factor. Nga kailangan ang resulta niya maparihas ang denominator nga mahimo na siyang 8. So ang 1/4 i-multiply nato siya sa 2. Ang numerator i-multiply sa 2, ang denominator pod i-multiply sa 2. Kung i-multiply nimo ang denominator nga 4 sa 2, that is 8. Ang numerator nga 1 i-multiply sa 2, that is 2. Then, since ang atong operation is addition, so plus na siya. Then, ang 1/2 atong i-multiply siya sa 4. Ang numerator nga 1 i-multiply sa 4, that is equal to 4. Then, ang denominator nga 2 i-multiply sa 4, that is equal to 8. So makita nato nga nahimo na siya the same ang ilahang denominator. So bot pasabot ang bag-o nga fraction nga 2/8 ug 4/8 nahimo na siyang similar fraction. So ang buhaton na lang nato is i-add nato ang numerators then i-copy nato ang denominator. So mahimo na siyang 2 plus 4 is equal to 6, then ang iyahang denominator is 8, so equal na siya sa 6/8. To finalize our answer, so i-finalize na to tong answer kung pila man gyud ng 1/4 plus 1/2. Di ba ingon siya last nga tong quantum sa things to remember? Always reduce your answer to lowest term. Pag mag-reduce tag answer sa lowest term, kailangan lang nato i-check kung doon na ba sila common factor ang numerator o ang denominator. Para sa itong answer nga 6/8,
ang 6 ug 8 doon na siya common factor or greatest common factor or sa mubo nga pagkaistorya GCF. Unsa man na siya? Ang GCF niya is 2. So therefore, ang 6 over 8 pwede nato siya ma-divide sa 2 over 2. Pag i-divide nato na, that is equal to 3/4. So ang 3/4 is mauna siya sum sa 1/4 o 1/2. Okay? So mauna na siya ang katibuk-an nga napukuha ni Manny didto sa iyahang original nga gitas-on sa yarn, which is 4/5 meter long. So unsaon na to pagkuha atong naka-violate or kato naka-violate nga sobra. So atong i-minus, kuhaan na to ang 4/5 og 3/4. Ayan. Again, ang 4/5 ug ang 3/4 dissimilar fraction sila. So kuhaon na pud nato ang ilang LCD gamit ang LCM. Mabantayan nato nga ang ihang LCD is 20. So kailangan ang 4/5 i-multiply nato sa iyahang factors, which is 4. So kung i-multiply nato ang denominator nga 5 sa 4, that is equal to 20. I-multiply nato ang numerator nga 4 sa 4, that is equal to 16. Then gamit tag subtraction, kay subtraction man nato ang operation, ang 3/4 i-multiply na pud nato siya sa 5. Then kung i-multiply nimo ang numerator nga 3 sa 5, that is 15. Then ang 4 sa 5, that is 20. So mabantayan na sad nato, no, di ba? Makita ninyo nga ang atong bag-o nga denominator is the same na, which is 20. So ang ato na lang buhaton is ang numerator nga bago, which is 16 and 15, i-subtract na lang nato. So kung i-subtract nato na siya, then kopya ang denominator, that is equal to 1 over 20. Ang 1 over 20 is the answer. Ngano man, answer na siya. Kaya ang 1 over 20 is naka-simplest form naman. Wala na may factor ang 1 ug 20, kundili ang nga parehas sila. Wala na sila GCF. So 1 over 20 na siya. Kanang 1 over 20 class, mauna siya ang kadtong sobra ang nahabilin sa 4/5 kung 4/5 long nga yarn ni Manny nga kuhaan og 1/4 og 1/2 meters or meter long. Katong gikolor na ko og violet ganina. Okay? So dali ra kayo, no? So sa akong gingon ganiha, duha ka pamaagi akong ipakita sa inyo ha kung unsaon nato pag-solve og word problem. Adto ta sa next nga way. Gamit tag polya approach. Kining polya approach, di ba, mao na ni ang inyong naandan, o kung wala ko masayop, mao na ninyong naandan nga approach or pamaagi sa pag-solve sa word problem, which is mag-start ka sa pag-understand sa problem. Unsaon pag-understand sa problem? Pinaagi sa pagtubag sa pangutana kung unsa ang gipangayo sa problem. Kaning atong problem karon, ang gipangayo sa tuwa is what part of the yarn was left with him. Ang gitudlo ani is si Manny. Unsa daw kataas ang nahabilin nga yarn ni Manny. Okay? Kung kuhaan siya sa katong 1/4 ug 1/2. The second way or the second question is unsa man ang mga given facts or unsa man didto ang naa sa problem nga maoy magamit nato para malidta sa pag-solve aron matubag nato ang gipangutana. Una is ang original length sa yarn, which is 4/5 long or 4/5 meters long. Then ikaduha, ang unang gikuha ni Manny, which is 1/4 meter long. Then di ba nagkuha na po siya another 1/2 meter long para ihatag sa iyahang mga
amigo, di ba? So mao na siya ang mga given facts. So gamit na siya nga mga facts, masolve na to ang ato ang problem. Number 2 is kailangan ta magplano kung unsa atong buhaton. Unsa nga operation ang atong i-apply. So since makita man nato nga si Manny nag-cut but pasabot nagkuha siya, so that is subtraction. So mag-apply tag subtraction of fraction. Okay? Kaya pa? So magpadayon ta sa number 3. Ang ikatulong nga step is mag-solve na ta. Sa atong pag-solve, kailangan nato magsulat og number sentence. Unsa, very important, plus no, nga kabalota mo buhat sa number sentence. Okay? Kay, kung masipyat po ta sa pagbuhat sa number sentence, na possibility nga mali ang ato ang pagka-solve. Ikaduha, posible nga tama imuhang na answer, pero pwede sad nga mali ang pagka-interpret. Okay, so pananglitan kani nga problem. So do na tay 4/5. Mao na siya ang original length sa yarn ni Manny. Kuhaan na siya og 1/4, then gidungagan na pugkuha og 1/2. So since ang 1/4 og 1/2 is mauna siya ang mga gitas-on sa yarn nga gipangkuha, so isulod nato na siya separately sa usa ka bracket. And then magbutang tag equals, mauna na aron ang ato ang number sentence. So para ta mag-solve, gamitan nato siya og PEMDAS kay naa may bracket. So sa PEMDAS unahon nato ang mga number nga naasulod sa parenthesis, which is 1/4 plus 1/2. Ang 1/4 o 1/2 is dissimilar fraction. So kuhaon nato ang yang LCD gamit ang LCM. Ang LCD niya is 8. I-multiply nato ang 1/4 sa 2 as factor niya. Kung i-multiply nato ang 1 nga numerator sa 2, that is equal to 2. 4 times 2 is equal to 8. Then plus sa 1/2, i-multiply na to ang 1/2 og 4 para mo resulta og denominator nga 8. So, ang numerator nga 1 i-multiply sa 4, that is equal to 4. Then 2 times 4 is equal to 8. Diba? Naparehas na nato ang iyahang denominator. Then, i-plus na to ang iyahang numerator. I-copy na tong denominator. That is equal to 6/8. 6/8, pwede pa nato siya mag-factor. Ang greatest common factor niya is 2. So, i-divide na to ang 6/8 sa 2/2. That is equal to 3/4. Alright? Karon, ika na ng naman tayo 3/4, which is ang sum sa 1/4 o 1/2, i-minus nato ni siya dito sa 4/5, which is ang original size or length sa yarn ni Manny. So 4/5 minus 3/4. Karon ang 4/5 o 3/4 kay dissimilar man sila, so ato na po siyang i-change to similar fraction nga kailangan ang ilang denominator is the same. So ang 4/5 i-multiply nato siya sa iyahang factor nga 4. So ang 4 nga numerator times 4, 16. Ang denominator nga 5 times 4 is 20. Minus ang 3/4 i-multiply nato sa 5. So 3 times 5 is equal to 15. Then 4 times 5 is equal to 20. 20 na karon ang atong bag-o nga denominator. The same na silang denominator, and mao na siya ang iyahang LCD sa 4/5 o 3/4. So since parehas naman sila, so i-apply na nato ang subtraction sa ato ang numerator.
So 16 minus 15, that is 1, and then copy ang iyang denominator nga 20, that is equal to 1 over 20. And again, since ang 1 over 20 is naka simplest form na siya, therefore mauna na nga to ang answer. The same answer kaganiha. Ang 1 over 20 is mauna siya ang length sa yarn nga nahabilin kang money. Katong akong gikulayan ganina sa atong illustration og violet. Diri sa pulya approach, kailangan nato i-check ang atong answer kung correct ba or dili. So to check kung ang atong answer is correct, mag-work backward ta. Bot pasabot i-atras nato ang atong pag-solve. Pananglitan, pwede nato i-add kay nagsugod man ta sa minus, i-add nato ang 1 over 20 dito sa 3/4, dapat ang mugawas is 4 over 5. O kaha i-minus, backward man kita no. So dapat 4 over 5 ang answer. Okay, tanawon na to ha kay para mas masabtan na to. Ang 1 over 20 i-plus na to sa 3/4. Dapat ang answer is 4 over 5. Kung dili 4 over 5 ang answer, sigurado mali ang ato ang solusyon. So, again, ang 1 over 20 og 3/4 dili sila para sa denominator, so it is the similar fraction nga kailangan nato kuhaan og LCD gamit ang LCM, which is ang LCD niya is 20. So, ang 1 over 20 i-multiply nato sa factor nga 1. 1 times 1 equals 1. 20 times 1 equals 20. Plus, ang 3/4 para mahimo siya, ang 3/4, ang denominator sa 3/4 para mahimo siyang 20, i-multiply nato siya sa 5. Okay? So, ang numerator multiply sa 5 equals 15. Ang 4 times 5 equals 20. So, the same na silang denominator. So, ang atong buhaton na lang is i-add na lang nato ang iyahang iyang numerator. So, ang answer nato is 16 over 20. Diba? Tama, no? Tama. Pero, ang 16 over 20 class is not the final answer. Diba, no? Dili pa na siya mao ang final answer. Again, reminders. Sa pag-finalize sa answer, kailangan i-check na to ang atong answer kung ang given fraction ba is pwede pa siyang i-simplify to the lowest form or lowest term. Karon, unya isa pa pod, di gyud siya mao kay ang answer niya is 16 over 20 man, niya ang atong gi-expect is 4 over 5 man. So dili pa siya mao, no? Patay na taron ani sir. So again, kuhaan na to siya og GCF. Unsa may GCF or greatest common factor sa 20? Okay, very good, di ba? 4 ang ihang greatest common factor. So, i-divide na to ni siya sa 4 over 4. So, 16 divided by 4, that is pila? 4. Tapos, ang 20 divided by 4, that is equal to 5. So, ang answer na to is 4 over 5. Taran! Okay? So, makita na to class, nga ang 16 over 20 is equivalent fraction din na siya sa 4 over 5. Kana lang, kay ang 16 over 20, dili pa siya ang simplest form niya. Kailangan pa nato siya i-reduce by dividing sa numerator o denominator sa gamit ang greatest common factor. So, ang 4 over 5 is the original size sa yarn ni Manny. So, therefore, since ang ato nigawas man siya, so therefore, ang atong solution gamit ang Polya approach is correct. Okay?
So I hope you enjoy the video, no? And then kung wa pa kayo nakuha, pwede nyo balik-balikon og tan-aw ang video. Ayaw lang pong kalimot sa sa pag-share aning atong video. Okay? Kay parang inyong mga amigo, mga parinti, makatan-aw po sila. Matabangan sila, no? Okay, class? So before ta mag-end, i-allow ko ninyo nga magbilin og quote, mathematics quote. Mathematics is the music of reason by James Joseph Sylvester. No? Music of reason. Okay, so nindot kay siya, class, no? Kumbaga, kung gusto ka makapangita og saktong tubag, solve it mathematically. Alright? So that's all, and thank you very much, and see you sa next na to nga video. Ang next video na to, class, is kato na pong non-routine nga problem. Okay? Kay para mas tubag ninyo ang mga problem diha sa inyong module. Okay, kato lang. Bye-bye!